nga gimugna sa Dios sukad pa sa sinugdan sa kapanahonan. Ang kabataan mao'y bahandi sa Ginoo nga gitugyan ngadto sa ilang mga ginikanan aron alimahan, panalipdan o bansayon alang sa iyang pamilya. Mahinungdanon nga ang tanang ginikanan makaamgo niining balaanong katungod o katungdanan nila ngadto sa Dios. Si Ana nakaamgo nga ang iyang anak iya sa Dios. Si Jose ug si Maria nagdala man sa batang Hesus ngadto sa templo. Kini nga mga ginikanan nakaamgo sa kabalaanon sa ilang katungdanan nagbalik ngadto sa Dios sa bahandi nga iyang gitugyan kanila sa ilang pagbuhat niini. Giako nila sa tubangan sa publiko ang ilang katungdanan pagmatuto o pagpanton nining mga bata sa paagi nga matarong og Diosnon. Okay. So, nakoy pangutana ngadto sa ginikanan, no? Ngadto sa amahan, no? Ang iyong tubag, oo, among buhaton. Okay. Musaad ba kamo atubangan sa Dios o niining mga saksi uban sa tabang o pagiya sa Dios nga inyong agakon kining bata sa dalan sa Ginoo makaambit sa tanang tabang nga gihatag sa Dios diha sa mga pagpamilyang pagdebosyon sa simbahan o sa saniskol? Ang tubag, oo, among buhaton. Praise God. So buhaton na ninyo sa tabang sa Ginoo. Ginoong Dios nga labi nga kamahalan, ikaw ang Dios nga nangabugna sa langit ug sa yuta. Salamat amahan kining mong bata nga ikaw Ginoo nagumol gikan pa sa bakan sa ginikanan ug hangtod karon Ginoo ikaw Ginoo nagauban ug nagapanalangin sa mga pamilya Ginoo Lord ng Jeffrey ni Norma Ginoo uban ning mong bata. Salamat si Jomara Ginoo nagampo ko Ginoo nga magtubo kining mong bata nga dunay gihadlok sa kanimo. Magtubo kini nga buutan Ginoo, mutahod kini sa ginikanan ngadto sa amahan ug labaw na gidya kanimo Ginoo nga mutahod gidya kanimo Ginoo. Salamat sa iyang kinabuhi Lord, amo kining giampo da kanimo ka kining mga bata Ginoo Lord nga imo kining tagaan ug kaalam giya gikada kanimo o Dios og labaw sa tanan ang imong proteksyon gyud o Dios sa kinabuhi. Yes. Lord, tabuni kini kanunay sumbalaan ngadto Lord. Kining tanan amo kining gitugyan, gipasalamatan sa ngalan sa bugtong anak sa Jesus. Amen. Sige, ang matubang Diyos. Ipasa-pasa sa mga sponsor ha. Ayaw pagugos kay kanang Ato. Madam, atubang mo, atubang. sige, ang picture, no? Naka-video na eh. Kaya report ni CBN. Ipagugos kay aron makakatong sila gugos. Ipagugos sa uban aron makakatong sila gugos. Na kamong nag-sponsor, no? Naamoy kuhan, no? Ihatag sa mga bata ron, no? So, og sa kalibo, pila kalibo. Unong kalibo. No? Iwan gumita.
Okay. So, nalay ko ng Diyos. Sige, pa-picture mo. No? Pa-picture mo, pa-picture. Okay. Salamat sa Ginoo, no? Kung naamoy ka ng kung naamoy umabot nga kung ano, ka na magpahalad ko yung bata, no? Basing nagingon mo nga, dako magbayad pastor, no? Walay bayad. Ato nang ihalad sa Ginoo kanang mong bata. No? Okay, picture mo. Asa ang pirmahan sa mga sponsor? Sarap na. Sila ang pirmahan sila para makakuha.